ang sigpit nga pultahan. Mipadayon si Jesus paingon sa Jerusalem ug nanudlo siya sa kalungsuran ug sa kabalangayan nga iyang giagian. Unya, may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay ra ba ang maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya, magtindog kamo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan ug moingon, "Sir, ablihi in town ang pultahan." Ug mutubag siya kaninyo, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo." Unya mutubag usab kamo, "Mikaon ug miinom kami uban kanimo ug diha kami sa nanudlo ikaw sa among lungsod." Apan mutubag siya pag-usab, "Palayo kamo kanako kamong mga dautan. Maghilak unya kamo ug magkagut ang inyong mga ngipon inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios. Samtang kamo adto ra sa gawas, daghang mga tawo nga gikan sa amihan ug sa habagatan nga motambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya adunay naulahi nga mahiuna ug aduna unyay nahiuna nga maulahi."